Niabot na nga to sa 25 ka mga residente sa Barangay Tangki, Dakbayan sa Talisay ang nagpositibo sa COVID-19. Diin ang ilang mga panimay, gikordon. Si Lian Singkulan sa report. Lahi ang pamaagi nga gisagop karon sa Dakbayan sa Talisay aron kalikayan ang pagkuyanap sa COVID-19 sa Barangay Tangke. Gipaubos sa Dakbayan sa Localized Enhanced Community Quarantine ang sitio Tunga ug sitio Magay nga nagsaka ang nagpositibo sa COVID-19. Sa miaging semana adunay 20 ka mga kaso sa COVID-19 ang maong barangay. Apan karon misa ka na kini ngadto sa 25. Gipasabot ni Mayor Samsam Gulyas nga ang mga naka-lockdown lang mao ang mga panimay, compound o ang palibot diin magpuyo ang mga nagpositibo sa COVID-19. Samtang naka-GCQ ang ubang mga sityo sa maong barangay. Kaya nag-meeting mi sa disaster, sa police, sa health, and all agencies involved. Amo na lang gibuhat is all sitios except Magay and Tunga are on a GCQ. Magay and Tunga is in a ECQ. And all houses na amo ang gikordon are on lockdown. Gikordo na sa mga sakop sa Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga dapit diin adunay mga nagpositibo. We placed the cordon and also advised the residents there nga sa katong-atong cordon nga amo lang providean sila og pagkaon kanang ready to eat na yun. Giklaro sa mayor nga ang gitugutang makagawas-gawas sa sitio Tunga ug sa sitio Magay mao ang mga exempted sa localized ECQ. Ang allowed mo gawa sa tangki o na GCQ is the exempted sa GCQ. Ang allowed na mo gawa sa Tunga o sa Magay, ang exempted only sa ECQ. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak Team kaganiha, higpit gihapon nga gimantayan sa kapulisan ang maong barangay, ilabi na ang entrance niini. Samtang mamahimo nang makauli ang mga naka-recover sa COVID-19 sa maong barangay, apan ipaubos gihapon sila sa home quarantine. Uban Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.